Ang grab si mo. Yo. Yo, for today's kuan yo, atatag kuan yo, Dumaguete yo. So, di kami nag-starting sa kuan 7-Eleven no. So, time check 7:08 no. So, ato ta karon yo kay kuan man naman tayo giapilan nga event no, katong fun ride sa Negros. So, karon asa maron August 17. So, sayo may mga toyo para kuan taas-taas mig kanang adlaw dito no. Ha? 17. Oh 17? Oh 18? Oh 18 day. Oh 19 o 20 man ang event yo. So kuan karon 80 no. So ato ta karon pa Dumaguete sa mi karon yo. Dayon ugma ato na ta sa Kanlaon kay ato mas Kanlaon i-held ang katufan ride. So ari sa tas Dumaguete magtuyog sa address Dumaguete area. So diyan na tag Malbualyo. Ganiha nigikan mi mga alas 5 to imedya. So karon alas 7:09. Igora mi ni kuan yo kanang namahaw no, mainit na sa 7-Eleven. Nya ratsada ata dire. Murag kada oras man sigurong biyahe dire sa kuan kanang Santander aritas kuan Liloan Port yo dire nya para Sibulan na siya nya igabot ato sa Sibulan Port, then going to Dumaguete na ta mga 30 minutes sa siguro do oras man siguro na Sibulan o kuan Dumaguete 30 to 40 minutes ra kuan biyahe magwa ko masayop. So i-update ta mo yo kung say mga kuan mas barato dire yo pa Dumaguete, mas barato ang kuan kanang bayad no sa motor ug sa kuan passenger. Si update mo yo sa mga kuan ang buhaton diri para if ever mari mo kuan Dumaguete sayon na kayo no ninyo. Yo makita nang kuan yo Negros. Yo makita nang Negros mao na no. So nilapas na ta sa Sambuan yo, padung na ta sa Santander yo sa Liloan Port no. So dire mi naka-decide og agi galayo-layo lang gyud. So almost 2 hours kape na mong biyahe yo. Kana makita na natong atbang no. So hapit na ta maabot yo. Paspasan na tog sikat kay unsa basig kanay alas 9 nga kuan biyahe. Or karong alas 8 dapa. Kay layo-layo lang ta dire. Asa naman turon. So diyan na tadapit yo, hapit na taabot. Hapit na taabot sa kuan Liloan Port. Ambot di guro to kaabot lungsod. Nara dire unahan yo. Nasaan mo to? Lagi. Dara ay. Okay, bilis. Dara. Dara. Okay, bago pang kuan. Dara yo bago pang abot. Mo ni atong sakyan. Okay. Arita dire yo. Okay.
Dara boss. Usa ka motor ya, duha ka kuan pasahero. 160. EDV. Silie. Tara. Lambot ang regular 120 man, lambot. 120. Ang kuan, duha ka pasahero. Libre. 260 ra di 260 ra. Kaya ko kukuhan lang. Okay na ni? Wala ra? Dara. Kuguniti sa Aring 100. Tara boss. Okay na ni? 260. So why ko Andreo, why ko tiro, why ko an. Ha? Motor 260 tanan na. Oo. Zero kita. Oo. Dora man gud. Dora. Murag na lagi pa. Lagi gani. Ipakita ko na okay na ba na? Asam na. Nya ra. Agi. Kuha ko lab. Sikitas kong tiil Nanti magkadawaton dia. Yo. So pasulod na tayo. Pasulod na ta. Timing yo kay kuan kanang sainganan palarga na no ditso. Ya nakanindot diri yo way daghang kuskus balungos. 260 ra mo ayo dala motor o kuan kanang back ride no. Masa mong ita na pero nara dia at bang raman door kayo. Let's go yo. Okay, bilis. Tula. Okay. Ang imong lubot. Asa? Dito? Sige. Isalik? A few moments later. Yo, abot na tayo. So, doon kayo na, mga 40 minutes lang biyahe. So, mo ni dre sa kuan nyo Sibulan. Maayo shipping line. So, maayo kayo na. Daghang kag mga kuan no. Passenger kuan. Sitting passenger. Oo, nya ra ka dia. Mag-video ko dre sa tubangan be. Mo ni dre ang view yo ha, dre sa atubangan dara mana dayo darang kapitan atas kuan ay captain. So let's go yo nya pakuan ta padumagiti tayo ato ta magstay dito no. One night ra. Then ugma. So pakanlaon na ta. Yo. So padumagiti na tayo. So kuan yo gig ni larga ganiya mga alas 9 so mga 45 minutes ra gyud no. 30 to 40 minutes ra gyud. So let's go yo. See you Dumaguete. Ha? Let's go my loves. Ha? Mana gyud dako anay mong tingaw dia kay nanatas kuan.
Oh, tara yo. Murag padong man tabulhoon nya, mura man tagwa padong dumagiti ane. Ala ka diha. Oh. Busy king Dandre yo. Dara. Let's go Mugas. So unsa man ni diri boundary sa unsa man ni San Jose. Okay. First me mo magnay. Lagi finish line. First. Na do ora kay kuan yo narat bang na. Let's go somewhere. Nindot na Dandre oh. Oh. Wala ka rin. Yo. Nata dre yo mangita tag kay stayhan yo, nata dre sa merkado nila drag bihag oy. Nagakig motor yo. Asa dre? Turn left. Na sa ni saag na sa taning kuan yo. Kaning kuan, kaning mapa ni dre. Ah kana. Oh grabe motor dre oy pedicab. Na dra oh. Daghan man nakaupay dre yo. Oh dra na. Oh. Na dre mangita ta na dre kuno. Ingon ang kuan mapa. Ari na ta madakpan dre yo. Ahente ra batas dakop. Ayun na to, first time mo dumagit. Bata ka, sir. First time na mo, sir. Oh, may kibaw sa traffic rules dire, sir. Basig di ko wala mi na inform. Ha? Mangita taglaeng kuan. Wade mo gawas diha. Kadaghan ato ganiha. SU. So dire tayo, mangita ta diri wa pagil makakita tayo alas 11 na. Dire ta katong gikan-an na mo ganiya nangaon mi yo kay kuan gutom na kayo. So ari ta diri naara may kuan diri pension house. Oh. Dire. Pa left side tayo. Kani dire padong man ni Boulevard sad. Wee. Arlan ta mangita dire eh. Ari ta na kaning kuan City Walk Hotel. Ari ta dire yo. Oh, accessible sa dire. Pado oras kuan lungsod. Oh, sige are de parking dire. Four wheels vehicle. Ugi kadto ka. Okay, naog. Inutang.